Maayong gabi kaninyong tanan, mga ka-idol, mga nag-follow sa akong Facebook page o mga subscribers, mga viewers nako sa YouTube channel. Maayong gabi kaninyong tanan, mga viewers sa YouTube channel o sa ako ang Facebook page. Maayong kagabion sa inyong tanan. Mga ka-idol, nakasaway ba ka mo og panginhas? Ako, nakasaway jud og panginhas mga ka-idol, nga di jud ako makalimtan sa akong kinabuhi katong pagpanginhas ng duha sa ako ang kaming duha nag-uban sa ako ang kumpare. Nanginhas me. Sos, pertin daghana yung kasag nako nga nakuha. Nagkalingaw kog punit sa mga kasag. Hapit na mo, puno ang ako ang balde. Pagkadasag na madyod sa mga kasag atong higayuna. Sus, nakalingaw jud og pamunit sa mga kasag. Pagkadaghan namang gyud. Ug sa dihang nakalingaw kog punit sa mga kasag. Natingala ako og dako. Masadihang pagyahat na nako. Nawagtang man ang akong kumpare. Nahibong ko og asa na ang akong kumpare. Paglingi na nako, nawa na sa ang pantalan sa bugo. Gikulbaan ko. Sus marosip. Paglingi nako sa pikaskilid. Natingala ko nga nakakita kog dako kayong barko sa hunasan. Sus pagkadako na magyud sa barko nga akong nakita. Natingala man ako nga nung dunay barko sa hunasan nga niagi. Nahibong ko. Ato nga namingaw magkalit ang hunasan. Sus. Pagtanaw na ko sa barko nga dako kayo diha niagi sa tungod sa hunasan. Sus morosip. Pagtanaw na ko sa akong gitumban. Sus dili man day kadto. Hunasan ang akong gitumban oy. Usa man day kadto ka buko-buko sa pawikan. Nagsakay naman day noon ko sa buko-buko sa pawikan. Nagtuo man kog ang akong gilakaw-lakawan ang hunasan. Sus ang buko-buko man day sa pawikan nga burteng dakuha ug didto ko namunit sa mga kasag. Mao ding nakakita kog dako kayong barko kay naabot naman day ko sa laod. Sus morosip nagpatong day ko sa buko-buko sa pawikan. Mao na dito nga nakakita ko og barko. Nagtuo kog hunasan to dito. Sus nadade ko sa pawikan. Di ako nagtungtong sa iyang buko-buko sa pawikan. Nagtuo kog hunasan to akong gibarugan. Buko-buko man da ito sa pawikan. Sus morosip ang barko niya agi dasong tungod. Nada naman day ko sa laod. Og nipungko ko atong tungura. Kay gikulbaan ko ug akong gi maymayan ang pawikan nga ibalik in taon ko sa daplin. Maluoy in taon ka nako. Pagkabuotan naman gud sa pawikan. Iya sab kong gibalik ngadto padong sa hunasan. Kay nahibulong sab siguro to siya og kinsang tawhana nga nagpatong siyang buko-buko. Kay ako masag bukahibaw nga usa dito kada kong pawikan di ay ang akong gipatungan. Iya akong gibalik dito sa hunasan. Mga to nga di jud kalimot atong pagpanginhas nako nga tinga kog dako kayong barko ni agi diha sa tungod nako diha sa hunasan. Sus mao day dili dito hunasan ng akong gibarugan. Buko-buko dito sa pawikan. Nadade ko dito sa laod. Boto nakasugat migdako kayong barko. Sus, nagpatong day ko sa buko-buko sa pawikan day. Oy, Ginoo ko. Moto nga, wadyo ko kalimot atong hitabuwa sa dihang nanginhas me. Moto nga, og manginhas me. Di na dyo ko magkumpiyansa. Magtanaw na dyo ko kung sa akong gitamakan. Basin na po og buko-buko na sa pawikan. Badaan na po ko nga to sa Kapitan Silio. Sas, matay buha nga kakurat din natong hitabo abitaw ay.
ug sa dihang pag-uli na ko sa amo nangutan ng akong kumpare nga pre, nanganong nabagtang kagkalit pre. Ang akong kumpare wasab di siya kabantay nga ako nagpatong di ko sa buko-bukos pawikan, wa siya kabantay nga nadaan ako sa laod. Ako bud sa nagkalingaw ko punit sa mga kasag, wasab ko kabantay, diha ra ko nakabantay. Pagyahat na nako nga nawagtang namang ang pantalan sa bugo. Paglingi na nako, diha na may dakong barko sa ako ang tungod. Sus kay mao di ay nadade ko sa pawikan sa laod di ay. Pawikan dito nga ako ang gipatungan. Mato akong giingnan si kumpare nako nga nadamang ko sa pawikan pre ay. Nagtuo man ko pre nga hunasan gihapon to akong gitumban. Tinga na lang kung na may barko sa akong tungod. Nakita na nako ang Kapitan Silio. Diingon pare nako matay. Kahibugnanan pre nga nakasakay kas buko-bukos pawikan may gani kay gibalik ka. Go pre. Salamat ko sa tong pawikan nga gibalik pug ko pagkabuotan buad tong pawikan Mo na ang asauna kadtong kumpare nako nga kusog kayo moihaw pawikan. Gidili bayaan ng pawikan. Sukod ato wala na gyud siya magpasipala sa pawikan. Kay dakpon baya jud kag moihaw-ihaw ka ng pawikan. Mo na to nga sukod asukad ato pinanggan na kayo niya ang mga pawikan ug makakuha na siya og pawikan ug managat siya, yan ang ibalik ngadto sa lawod. Kay ang pawikan di ay makatabang mampud ay na sa ato kung naay panahon nga maglunod-lunod ang barko nagkanang nagiluwas anang pawikan nga ihatod ka sa daplin. Daghanang nasalbar nga kinabuhi ni ana. Muna ang pawikan nato yun ang panggaon. Sus, grabe jud pagkadako atong pawikan. Nagyon nga ako ang tungtungan ato. Naabot ko sa laod. Di jud ko kalimot atong hitabo ato. Tagsara kaya to nga mahitabo sa atong kinabuhi ito nga nagpatungkos buko-bukos pawikan. Naabot noon kog laod. Kakita pa nung ko Pilipina princess nga niagi. Mao kadto mga kaidlol ang kibugnanan kayo nga ako ang nagian sa akong kinabuhi nga nagpatungkos buko-bukos sa pawikan. Naabot ko sa laod sa dihang nanginhas ko. Natingala na lang ako nga anong nakakita kong barko. Kay tungod di ay sus, ang ako aday ang gitamakan, ang akong gitumban o sa deka pawikan buko-bukos pawikan di ay ang akong gitumban hantod nga naabot ko sa laod. Natingala ako nga nung nakakita kong barko mao di ay kaya akong gipatungan ang buko-buko di ay sa pawikan nga porting dakuan na mapawikan na daw murag labaw pas kawa kadako kanang lutuan nag-adobo. Sus, grabe ang dako ang pawikan na jud mga ka-idol. Nya ang kiniling mga pawikan kanang mga kataw. Sos doon na mabuday na sila ging harian dito sa ilawom sa dagat. Di naman sila na sila kapasipadaan. Kay delikado man pud na sila og sila masuko. Labi na kanang mga okoy. Sos naapoy okoy nga silingan na mo ay badlungon kaayos tanan. Okoy sa mama lahi po itong okoy sa dagat. Ang kanang mga okoy kuno sa dagat siga kuno kayo kuno nagmanga mata oy nya talinis kay tanan og mga kanang kuan ilang mga sungay-sungay sa ilang ulo. Talignis man kuno na kayo na daw mura man kuno na silag pagi. Ambot lang pod unsa ka tinuod kay gi-describe man sa ako ang kumpare nga ang okoy ko no dagkog dunggan dagkog mata may mga talinis sa ulo nga hait kayo daw sama sa kahait sa tunok sa ito kanang kakita mong isda nga tagungkungan inana ko no na mga tunok-tunok ang ulo sa okoy lahi pa tong okoy sa kabo. Unya ang kana ko ng mga okoy kung makaamigaw ka na kana mga sirena
sa Binisaya kataw. Sos mohatag mabuday na kuno na sa mga grasya. Kay diha mang amigo pud nako bitaw nga naka-amigo og usa ka ukoy. Gitagaan ra siya tahop. Tagaan siya tahop nga usa ka kabo nga tahop. Kay ang gatong ukoy di ay ihatong nadakpan sa dihang nanagat siya. Karon ang ukoy nagpakiluoy kaniya nga daw pabuhian siya. Nihilak ang ukoy nga nagtan-aw sa iya. Iyang gibuhian. Og iyang gilabay sa dagat. Ug balik ang usa ka ukoy. Sa dihang pagpabalik na niyang panagat, balik na siyang panagat. Diha siya nakita nga daw bata. Tunok na ako ng ulo. Pagkaduol na yun, na may gisod sa plastic. Giitsa sa iyang sakayan. Moto nga ayang tanaw sa sod sa plastic daw mura man og tahop. Iyang gisabot sa dagat. Gitestingan niya og sabot sa dagat. Sus, pagkadaghan naman yung isda nga nidugok sa tahop. Daw murag tahop nga katong giitsa sa ukoy sa iyang sakayan. Iyang gisuwayan og sabod dito sa dagat. Sus, ang mga isda nang lugpad ngadto padung siyang sakayan. Nanood ang mga isda ngadto sa sakayan niya, ning lugpad gikan sa dagat padung sa iyang sakayan. Ug mao to iyang nakuha ang paagi kada panagat niya. Iyang isabod kadtong mga tahop dito sa dagat. Og dito manugok ang mga isda. Sus, pero tindaghana gyud niya kuha. Ang uban gani dili na lang niya pukuton kay modritso na maglayat padung sa iyang sakayan. Hantod nga napuno ang iyang sakayan. Nibalibad na lang gyud in taon siya nga, "Hoy mga isda, ay taon mong palabig sakay diri sa kong sakayan. Kay basig malunod niya ako. Sakto na. Ayan na mong are." Iya pa ganing ipanglabay ang ubang isda kay gamay na laglutaw ang iyang sakayan. Kay basa niya malunod siya. Sus, katong hitabo dito nagsugod og asinso ang akong amigo nga gitagaan og lawog para sa isda nga modugok ang mga isda. Ug atong tungura kadtong lawog mao toy gamitro niya sa pagpanagat aron daghan siya og kuha. Kada panagat niya iya tong isabod ang tahop ngadto sa dagat ug manugok ang daghan kayong mga isda. Mauli siya tagpito ka manira ang dala. Dito nagsugod ang iyang kakwartahan atong higayon na. Nakwartahan siya atong hitabuan niya nga natagaan siya og usa ka lahog gihatag gikan sa ukoy ngadto kaniya. Sa iyang pagkamananagat, niasinso siya. Nagkadako nagyud ang iyang panagat. Nakapalit na siya og dagkong panagatan. Tungod lang atong nakamigo siya sa usa ka ukoy. Tungura og agtong tungura dito nadato gyud ang akong amigo nga nakaamigo og usa ka ukoy. Tagsara kayon ni mga ka-idol nga makamigo ta og ukoy. Pilion ra ang tao ani nga iyang amigohon og magkalisod. Lumsan pa manggadi tag magkalisod. Pero kadto na amigo to niya kayat man tong nadakpan ang ukoy niya. Iyang gibalik sa dagat kay naluoy siya. Mao to ang gibaw sa ukoy ngadto kaniya. Og siya palayon siyang pagpanagat hantod nga nagdako ang panagatan
ug nahimo na siyang usa ka adunahan. Dato na kayo siya. Pero wa gyud siya kalimot sa mga pobre nga susama niya ug kagikan. Motabang gihapon siya sa grasya nga iyang nadawat. Iya pong i-share ngadto sa iyang mga kasilinganan. Dunay moduol kaniya, magkinahanglan og kwarta. Kay lagi tungod sa kalisod, di gyud siya modaw pod. Di gyud daw pod tong tawhana gyud noon tinuod. Kini deng dili ta daw no. Dili po day ta dawaan sa grasya. Maunay ato ang una-unaon jud mga ka-idol nga ug kinsay wala atong hatagan. Ang naa mohatag ngadto sa wala. Kay hatag nga kinasing-kasing lang pod. Ang wala hatagan ngadto sa naa, ang naa mohatag ngadto sa wala. Mohatag nga kinasing-kasing nga paghatag. Kay kini daing manggihatagon ta, hatagan sabta og grasya. Ug ikaw nakahatag og kausa, kapito pil-on ang imong nahatag. Mobawas pa gana sa imuha og kapito. Ang imong gihatag nga kausa, mabaslan pa kag kapito. Muna nga, ug ikaw maghihatagon ka nga pagkatao, naa sa bigyo'y grasya nga mahatag sa imuha. Muna gitawag nga hatag, dawat, hatag ngadto sa wala. Mao ginanindot mga ka-idol nga kita motabang ta ngadto sa wala. Kay dako kayo nagrasya nga ri kanato. Kung malipay ang tao nga imuhang gihatagan sa imong grasya ug ang naas pod sa itaas, dako sab nagkalipay nga na kanimo kay ikaw matinabangon nga pagkatao. Muna mga ka-idol, nga kita daing tao mga ka-idol, importante gud ay nga dili sab gid ta magdinalo sa atong grasya kay haron magrasyahan sabta. Og mga ka-idol, shout out day ko sa tanang mga viewers karon nga nag-views karon sa nagtan-aw sa akong video. Shout out ko sa inyong tanan. Magpasalamat ako dako kaninyo sa inyong pagsuporta, sa pag-subscribe ninyo sa akong YouTube channel ug sa akong Facebook page, Tita Bots. Sa YouTube channel nako, Tita Bots lang gihapon. Daghang kayong salamat kaninyo mga ka-idol, mga tanan-tanan, mga nag-views karon sa akong video. Daghang kayong salamat sa inyong hangtanan. Manginaot ko nga anaa mo sa maayong panglawas. Og atangan nato sa sunod na pod nga atong mga sugilanon sa ato ang YouTube channel, Tita Bots alias Inko Tasyo. Salamat mga ka-idol.